Oh! Pero gipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung gipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng television. Gianam-anam mo pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa... Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sila mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Naabdan ni Roger Teresa nga naghilag. Nagpasabot gyapon si Roger nga wa mabuha ang iyang gusto kang Teresa. Naglaom gyapon si Roger nga maangkon ra niya si Teresa ug ang ikaduha nga dili na sila lisod para nila ni Roger ug Sixto nga dali na lang masakpan ang vigilante nga mao si Alan. Nanawag si Roger kang Leo ug mitugan nga nahibaw na ang asawa ni sa relasyon nila ni Flor. Nganang gabi, nanawag si Bebet kang Teresa. Nagpahibaw nga may mga tao nga nagpaniid. Milili isab si Teresa sa gawas ug nakita niyang may mga tao sab nga nagpaniid sa gawas. Unya nanawag si Alan ug gitudloan si Teresa nga mogamit og takuban kung magkita sila ug gisultihan na magpantay kay may mga tao nga nagpaniid nila ni Bebet. Sila di ay si Aljon ang nagpantay ni Teresa. Unya may tiguang nga biduol kang Aljon. Apan uwahin nga iyang nailhan nga si Alan di ay. Niya ang sumpay sa sugilanon. Kagaw ni Cain. Abay mo cellphone. Unsay number dire ni Roger? Tagigda na call, John. Busi. Kukasan. Tawag ka? Ano ka, John? Ajang! Si Alan. Busi. Ha? Abay Hello? cellphone na dyan. Ajang! Unsay si Alan? Unsay si Alan, Ajang? Congressman, Alan? si Aljon nalay buhi pero patay gyapon siya, Congressman. Aljon, Alan? Di ba nasa... Ay... timalas yun. Aljon! Aljon! Tingog! Unsay ka itong buto? May ginagmay ug may putol-putol pang ginahawa si Aljon, sir. Pamati ang katapusan niyang dakong, Congressman. Ni aha. Magkita ta, Alan!
Si... Aljon! Si... Aljon! Natayog na ba mo, Jer? Alan! Mikuto na mo, no? Di na mo magdugay. Lumbagong dagit mo. Sa mo ah! Nandi ako to mo to! Nandi! At bang sa mo ah! Oh, pagdali! Noy! Noy, kaliyot lang! Noy! Mutawag lang niya ko ni mo, Teresa. Dinara ko doon sa inyo. Diyang kitawgan ta kaganiya. Ayaw to, Oloy! Ambot na nakabati kong mga butong pagpaingon ako din. Mao na akong nakitaan pag-abot na ako din. Murag patay na kana silang tanan. Pagtawag mo mga pulis, oy. Paitan ang sa itong syudad karon. Usa! Gistanbayan nila ni Aljon si Teresa. Giatbangan nila si Teresa sa ila. Diha nasab na is duol si Alan. Si Aljon mo ikatapusan niyang napatay. Mitawag sa Alan ako. Aron mabati na ko ang himat yung natiyog ni Aljon. Pili na kini Mayo, Roger. Wa pa ganit ko makaligo na si Mayo na si Dara. Nagtipunong na ako mga problema. Mitingsi ka lang, mitingsi ka lang, mitingsi ka lang, mitingsi ka lang. Oh! Mitingsi ka lang. dili, may mo ni mo. Ha? O pag gani ko no siya makalingkod isip mayor, tapunog na kuno yung mga problema. Si Awa, gini mo 6'2", mura magdiin gikan ni mga gubot karon sa syudad, mura magawa kamay bawag kasi uturan ni. Ah! Ha! Mga langit. Pagtawag ni mo nako, nagdali na yung kugnaog. Diha pagyapon ng mga tao nga nagpaatbang sa mua, ug ila kong gitanaw. Diha pagyapon sila pagbiya na nako, pero taod-taod ana, diha na sila sa kong likod. Nagsunod na ila sa kinan ako. Ayun ang pagpaila. Kay na ang uban nila sa atong atbang nagsigig tanaw na to. Ug ang uban naglibot-libot. May ipakita. Jess? Si Alan. Abi ka nila nga sa'yo nang mailan si Alan. Ha? Asya sa doon ang mga taong nagsunod-sunod ni mo. Hain man. Kanati ko ang laki nga. Nagpaatbang sa nila. Wa sila magkamatikot. Gitutukan silang maayo sa tikuan. Utuod. Si Alan. Wa na sila makailakay. Nagkatakuban sa tikuwang. Murag iyang giklaro og maayo ang ilang mga dagoy. May pag-abot sa hipi eh. Nawaog kalit ang tikuang. Oo. Kalit lang nawa si Alan. Leo. Sama sa randan ikaw na mo deklarar nga kanang pamatay ni Alan mga Y address. Ikaw na mahibaw ba ni Aljon? Itugyan na mo ni Mutran. Bahala ka na sa pagpatay nilang lawas. Lus ka ba? Di ama si Roger. Niya. Dili pasabog mo ang gi-off na niya ang cellphone. Sige. Bye, Leo.
Gitugyan ko rin nila yung tanang, gitugyan ko rin nila yung tanang, gitugyan ko rin nila yung tanang, gitugyan ko rin nila yung tanang. Oo, gitugyan ko rin yung tanang. Apang ganong di man ma-enhance siya na, ganong di man, ganong permi man siyang makapabur ko, may pamatsyo na sa ato, mga tao, Roger. Ganong. Hilam na lang yung balik-balik, Sixto! Ha? Tuol kayo maminaw! Hello? Kumusta, Papa Sixto? Mga langit! Sana si Alana. Nahibaw ko na akong igsoon si Roger. Magkiksulti ko niya. Ikaw na nga pag-igsoon, Papa Sixto. Ambi mo si Sunod kanya pagkisultihan, Roger. Diyan ka lang. Animal ka, Alan, animal ka. Huwag kay ikapaus. Huwag kay utang buot. Halos na kumamatay sa kamalakas imong kahimtang, pero ngano ba in town? Uy, nga imo ba nang gihasol o maayo? Nalimot ka lang. Nakinugos ka na kusbudyag. Nalimot ka lang sa kaanak ang akong pag-inani mo. Nalimot ka lang kung unsa may kasuod sa imong amahan. Nalimot ka lang mga sobra pa mi sa igsuon. Ganong ipantay man ninyo si Papa Amado. Oh. Alan, ano siya? Unsay sa kong amahan. Unsay sa ni Papa Amado? Gihangyo ko siya. Halos na kumuluhod sa nga tubangan, pero dali rasa nalimot kung unsa mi kasuod. O nang naliwat ka niya. Gahi ka o. Angkon ka na gudi ay nga may dako mong utang ako. Dili kini utang, Alan. Kinsa ka ba nga mangutang minimo? Silot kinang gibuhat ni mo namo ninyo. Kamo mo may utang namo. Kamu mo ay may utang namo. Nalimutan na yan ang imong amahan nga ako mo'y nagluhod-luhod sa mga dagkong ranggo sa kauluhan aron mabutang og nindot nga ranggo og pwesto ang imong amahan. Dihang nahimo na siyang medyo sa kapulisan dinhi sa syudad. Nalimot na yun siya kung kinsi nagpahimutan niya. Nalimot na yun siya kung kinsi nagsakripisyo aron maingon siya niya to. Way utang ang akong amahan ninyo. Kaugalingon niyang paningkamot nga nung dinaig siya sa mga tao. Limpyo ang akong amahan, dili siya sama ninyo. Alan, bayaran ni mo ang imong nabuhat na mo. Wa ko'y angin bayaran ninyo, Jer. Kamu may angay magbayad. Kamatuuran, ana, Jer. Nagsugod na mong data pinagi sa mga kinabuhi sa inyong mga sakop. Kamo'y silbing anam-anam nga bayad sa inyong pagkayawanon. Kadrama ni mong paminaonan! Wa ko'y lingaw. Papiliun ta ka. Asa ka gusto magkita ta. Hello! Hello! What is up? Ayaw to na kilabay. Mahal ka na. Matay, dili ka pa na ko, anak, ay. Nahibaw ka ba unsa na kung kamahal o kapinangga ka ng cellphone na may kagay kay imong gihapos sa bongbong? Ha? Nahibaw ka ba? Ha? Mas mahal o pinangga ko pa kaysa imong inahan. Pinalit ka na sa akong uyab. Nalampog niya ang imong tingog, Sixto. Pinalit ka na siya mong inahan niya. Mahal o pinangga ko kayong asawa kay buutan o nagmahal sa nako sa labihan. Ilaw di Sixto! May pag magpikat ka! Hagbay na kung nahibaang daghan kag babae, ah! Nako nga gawas na ko
Sa ko pa na nga, gawas na kwartahan ko. Gwapo pag yun. Oh! Ipuno ni Sixto! Ah, Ingna Sixto, mosamot pag yun ni kay mayor na ko. Magkwentas kog mga babae! mga langit! Tess, Bisan ang saon ako, Bet. Dilikid ko magkatug. Si Alan Permi ang akong gihuna-una. Unsa na sa kahiyang plano? dili ang kapugan si Alan. Bisan ikaw, Tess, dili naman kapugog ni Alan. Dilang konsulti ni mo nga nung nayuna ni si Alan, Tess. Bet, Si Alan ang may katungod nga musulti ni mo nga nung naingon siya ni Ana. Huwag siya manawag ron. wa. Dili na sab siya makontak. Mag-ilis-ilis ang mga numero, Tess. Sige lang, manawag ra siya ni mo. Katuog na, Tess. Pugsa na makatuog ka. Salamat, Bet. Bye. God bless. Bye. Unsa man kay mahitabo ni Alan sa unahan. Unsa man. Sa wadan na ang iyong mga sakinan. Huwag sa malakaw. Di ang tingali sa siyang kwarto. Daan pa ko. Mihingo sa misuyop ka na sama ng puti nga pulbura. Biyahe na ko ni Roger. Congressman ka na. Biyahe ko ni. Ikaw sa hingos. Ikaw na sa suyop. Medyo ka daw nga pagkaanak. Bebe. Ako na si Soyo ug hingusan ni puti nga pulbura. Oh. Pagkalabi yun natin ko kiday. Kanami. Ay, kanami iunod sa kong law. Iumod. Kanami iumod. Naglaundok ng mga puti nga pulbura. Iumod ko rin. Hello? Langit. Unsa? Mga langit! Tinuod ba ni Frankie? Mga langit! Papasikso! Patay na sa floor! Ha? Mga langit! Nunti ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nilson Tantano. Recording engineer, Achilles Hisem. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.